Subay sa pagpaubos sa Lapu-Lapu City ngadto sa Alert Level 2, negative RT-PCR test. Result og antigen test wa na gihimong rekisito alang sa mga taga laing probinsya nga mosuroy sa dakbayan. Mga lugar suroyanan yablihan na usab sa maong syudad. Mga bata, mamihimo na usab makasuroy sa mga parks. Si Luan Mayrundina sa report. Sukad alas 6 ganihang buntag, gibuksan na pagbalik ang Plaza Rizal ngadto sa publiko. Busa ang mga chikiting, enjoy na usab sa playground. Hinuon ba nila ang ilang mga ginikanan o guardians. Aron masigurong mabantayan ang mga bata samtang nagduwa sila dinhi sulod sa plaza, gikinahanglang aduna sila'y kuyog nga hamtong. Ug tagduha lang ka mga bata ang tugutang makasud matag pamilya. Murag naburingan na labi na modular po ang klase, murag narag sa pyramid sa balay. Nalipay ko para sa akong anak kay taod-taod na ang panahon nga wala siya ka-enjoy yung ani nga klase nga recreation. Kay ubos naman sa Alert Level 2 ang Lapu-Lapu City, gitugutan ng makaabli ang mga amusement parks apan limitado lang ngadto sa 50% capacity. May mga personnel usab sa park nga gitahasan sa pagsiguro nga masubay gihapon ang mga health protocols. Magsunod sad mi, magmonitor pud mi na after sa pictorial nila, ipabalik na mo ang face mask. Karong alas 7 sa gabi, paandaraw na usab ang dancing fountain. Ug aron kalikayan nga masubli ang pagdasok sa mga tao dihang gibuksan kini niadtong milabayng Hulyo, limitahan lang ngadto sa 200 ka mga tao ang makasud. Daghan kaayo ta og lessons learned adto nga experience, and of course the First Lady Madam Cindy King Chan has already instructed ang atong mga tao didto nga i-make sure gyud nga naay strict compliance sa social distancing og amo yung i-limit per hour kinsa lang pila lang ang makasulod sa plaza. Ug aron mapalagsik og balik ang turismo sa dakbayan, gisuspenso una ang paghimong rekisito sa negative RT-PCR test o antigen test result sa mga tagalaing probinsya nga buot mosuroy sa Lapu-Lapu City. Epektibo kini sugod kagahapon hangtod nga anaa pa sa Alert Level 2 ang dakbayan. Ato ning gusto i-maximize ang atong pagka-alert level 2 nga unta through this, daghang turista na ang mobisita diri sa Lapu-Lapu City so that ang ato pong tourism industry mobalik na pod. Matod ni Attorney Misaili Tijano, Assistant City Administrator ug Secretary to the Mayor, nga padayon man ang pag-ubos sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Anaa na lang sa 152 ang mga aktibong kaso human madugangi ug 8 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 kagahapon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrundina, Balitang Bisdak.